Hello mga mas! Welcome back to our YouTube channel! So karon nga video kay nagkuan mi diri nagbudbud na nagkaligre na mga katawhan diri oh. No, mga pili lang mo ring mga gwapa ni atong mamudburay ron oh. Mo na pinaka-leader na mo oh. Hala oy. Ang kong leader, the expert. Trabaho galing ko na. Ano siya tigmandara ng mga manager kay manager. Manager de na puti ning amo ang ibudburon guys na. Mo na yung ni dagan taon. Si Yaya mo ni usa sa mga mabutusay. The legend na sila nga mamutusay dire sa kuan. Aw na de meron sa kuan langtad. Nabunturan langtad sa bayan Bohol. Ha? Basi ganahan mo magpaputos. I-hire lang ninyo sila oh. Kamulay bahala sa pila inyuhang idunol. Namo na i-leader nila jud na kanang naghukad. Nag-leader sa mga kuan dabag. Sana si mo na si mama na ko guys, mo na mong mama. Nya kani si Madam. Madam Damin. Madam na sana all Madam Dam. Madam Damin. Kana si Mama Maura. Og si Ate Mama. Og sa Ate May. Amo na ba ta? Order mo ka ng budbod ah. Kuan lang mo message lang mo. Pwede po ka na inyong namutos mo inyong orderon. Mahalin mo ka oro ini. Paunahan na ilang lagi sa unang mahalin. Ano? Lahi po ng mga boys na po ilahang hugyo dito sa dito sa Loyo. O nga tong madam. Ha? Nag-anak ni Noy Tirso, ya? Anak ni Tirso. Si Juan Chinchin. The pregnant. Muunong ko siya. Pinangga ka jud gayon ni Tirso yang iro kay iya bigong kunong unungan ug unsay makahitabo. So may nagtay video? Yes. Para natay ko ano ni mami ato ang mga huygo ron. Pwede ko midyohan na rin nakutkot sa kaldero. Taon sa dana. Nagkapuliki ng taon siya og kuan. Kutkot. Mabasin bihag lubot sa kaldero na malangkat ana. Humot kayo ang budbud guys kay gibutangan og kanang sana. Sige na pandan? Pandan. Ha? Uy, si Ate Flora may wa jumik entawng kasakop nimo Ate Flor na day kasakuan. Yan na man entawng kasasuwa pik. Oh, sayang Ate Flor ay. Jumika. Nagplano ra ba unta ming one ha pero kay nara jud dulra jud babaw na sa amo ate. Sayang nga oy. Basing di pa jud time nga magkita ta. Charot. Basig next time pa. Sayang nga bitaw eh. Sagdi lang pohon-pohon magkita ra ta ning nimo Ate Flor. So guys, magtiwas sila diri kuan pang bahit-bahin na lagi dukot lagi oh. Kasi ganahan mo ka og dukot. Mo man junay ka nang kuanon basta magbudbud ang dukot. Koton man gyud na. Dukot. Pero man junay pangkanon og una. Bahalag katagadtad para diha. Kaon ka. Dagko ka na among budbud guys. Nindot mo order mo kay na. Dagko kayo. Pag 20. Ag Paris ani kay kuan. Pilag Paris ani. Chocolate. Kanang kuan sa na tabliya. Mo ba na mami tabliya oh. Lamay kay Paris og tabliya. Kay kahumot ba? Tabliya din mangga. Inog mangga lami. O ba ko kasuway ko nagmangga. Si kwatira. Mangga para ba na puto. Pwede pa ni pare sa gumba ni ang budbud. Lo. Di dengilngig ba? Mawa ganing sa budbud. Lami me. Budbud og gumba og biko. Insakto rin timpla sir. Tora. Awa, sakto kunog timpla guys. Order mo. Order mo. Pwede po ang inyo, ang manglutuay nila orderan nyo para magsige magpaluto og budbud sa inyo. Patay, nara ba yung baby boy? Di na ni pwede ninyo ipang mine, kaya na sila yung mga mine. Ay, daw ba di single? Di ka na single mo ni. Ay na, baby boy ni mama. Alo, jumper na, ha? Kagwapo ba? Asa daw, be? Asa daw? Alo? Kina-smile pas kamera. Nagpapugi pa. Wala tong kuan ay ang mais. Mais unsa po to? Naglata po ni guys. Na naman diha. Ha? Tingko ka ba? Oh. Ipahatod ko na ng Inday. Inday.
Ay na yun, hindi ko na order og mais guys. Daghang negosyo. Daghang negosyo. Ay ni-order og kanang anagon ba? Ano ba nagbayad? Ano magbayad? Ay, ikaw bayaton. Na atong mas manager din nag-duty, mas manager mo nang ako say nagbo-video dani. Di ka kaingon ma. Ay no nama kay kasap usa pa gani makaon busog na. Dugay hinon na mahurot kay dagko kayo. Ikabunal man ilang mudpud diari yun, dagko. Ay. Ni undang na to ang kuan legendary nga mamudbura yun. Atong ikuan na to sa ilahang. Dagko kay tak sarabira. Lipat! Hari nakatog! Nangid ka? Apa? Mapas naman to sa ribbon? Dapat sila yung nakaw. Tapas ribbon sa kuan. Tapa nanari. Muapas na to ning koy sila nila papa. Nagtipot. Nanigbak kay sila. Lagi panguha sa madagal lang. Ato may mutupot. May kuan diri pot. Nanguha sila anagon guys. Diba? Kaya mong anagon dito sa babaw sa muto. Nanguha sila. Kung sakit hangin guys, namang barbecue or pressure naman. Sakit hangin. Namin sa pajag. Kaya mga naging dito sa muto na silid. Tara ka to na yung nagka-blow guys. Dito nagka-blow. Hinangawa, mga nanguha. So guys, tapos sa babaw sa kahit ipang hangatag saka eh. Ano nga nalagay tanan, saka. Kahoy. Napabalik ka nagawa na patong kahoy ito ah. Pero na nag-ani sa ubos guys. Proxymeter so magruto nagdarot ah. Dayo. Naani mi kanunay mag-unwind. Kaya atbang raman sa mga taraga mo dito eh. May naka-blue so kamong mga baon guys mag-is ay sa project ko inday ganina nag-iwan niya fruit of which is salad stick o happy pan okay may extra nga dahon kilida din eh papakasikan eh ang daming haling ini sige na so good na mig ana guys video lang kaya ba yan ang dapat apas ka tuhod hait kayo kabalik kuan
kahoy. Kaingon. Mayo wala. Mayo dito. Tingkog hagor sila. Gabulingit man kapot ikan mas pasak. Oh, dito din sila eh. Sila. Nagsudlay mo, nagturtor. Kanang makina. So kay hangin gyud. Di mabangmang. Banig si kapalid. Si kapalid ag banig dai. Atong tanawon nagatong kamong mga kuyog atong ibidyog tagsa-tagsa. Monis usa sa among mga kuyog. Very cute kayo. Hello Panpan. Ano siya si Panda? Ha? Ano ba? Si Tiger oh. Tiger and Panpan. Hello guys. Hello Tiger. Na. Si Panpan cute kayo. Dapat Tiger ay Tiger. Cute kayo. Sila rin duhan ng kuyog namo. Ang uban kapoy guro to. Manang uban. Ka-cute ni mo, Bi, uy. Pan. Ka-cute ni mo, Pan. Pan. Ka-cute ni mo, Toy. Day. Day pandak. Kani dyan akong favorite. Ka-cute kayo. Kana po siya. Cute po na. Muni-muni mo do, ha? Kamuni-muni mo di, ha? Sana all kay mo oy. Gamuni-muni. Ah. Allah. Muni-muni sa imong gianak nga. Na makita man day sila baka. Dito gamuni-muni. Katanaw day sila sa baka. Baka or nay nang lugway. Sanang lugway di ay sa baka. Oh, basta naman mo din ha. Dong naman hapon guys, stress naman. Hindi nga, wala kayo. So, ganit dito sa mga view. Kana siya din na. Dira at bang kay sa buli na dira. Buli. Di kabugasahan. Napudin ha, danaw. Ala na video! Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! Tagabaho Vlogs! Sa bukid guys! Hello guys! Welcome back to our YouTube channel! Tagabaho Vlogs! Ako na put ni si monitor! So si Mads Sirok, si Mads Tata doon sila kalapi. Kaya sila clients sa ilang pag-design og mga event bitaw. Kami diri nag-picnic nami sa atbang sa mua. Na nag-anag sila. Nya na diri among mga bawon. Pangutang. Hangin kaayo guys kay first. Si murag na bagyo. Pero di jud na siya usually hangin kaayo diri. Kawala sa problema ang mga view diri. Ni mga kuyog na nagbugno ka mga kuyog mangaon na mi guys mangaon na tainday muapil po di ka si Tiger apil po ka gaan po sila kanilang panilanay iwa-iwa sa ilahan ang pan ipod sa kuan balik ra guro to unsa may ngan ani day mong gimo sa may ngan ani salad pot salad kani salad coleslaw coleslaw day mag-eating sa mi guys kay wala pa man nabagag amo ang paraanagan sa mais kapag ahon pa man to nahulag atong
Baby na na. Ano? I'm nice. Raven, ito nagtawag ng ipot. Hindi na mas yoyo po. Ipagkaon na muna ang mga alaga, guys. Kaya ako na, naupod ko. May kaon. Na, dool na. Tagay, balik niya ito palayo. Ikuan, hatag. Kaya ron, di mo rin pinasuan. Panig. Uy! Tara. Catch it! Kasaw ba? Inauns na baga, nagmaayo. Ayaw. Na magduha, guys. Nangapas naman itong duha na address ubos. Na naguros payag. Ay, nana. Duha. Saka na pa dong dari. Ipot dong! Ipot! Ni uli! Ay, para di ay, ni uli. Tawag na siya sa iyang father. Mabalik raguro to, mananghido siyang papa. Nagdakag taga dong? Dali sa diri kay kaon sa. Maghinay. Yung sa manang nagsunod ni Yuyu, dako kayo. Nagbaka. Murag giro na sila yun. Murag magnaiikog. Taas. Anan ko kan. Taw. Tindahan ba pang simot-simot? Ikaw dito sa sagot. Mas Umar dong ni uli na? Yan, nakatang pagbuha. Alagi yung sigang tiger dong. Apa? Tagbo pa sila. Tagbo man di ay, managbo man di ay. Tagbo sila ni mo dong. Murag wasog ti si ipot. Pot! Dong. Yung nalilin kuwalik. Itoy. Ini daw. Uy. Sana all eating lang sila. Oh. Silang tatlo. Oh. Wala pag ibabaga pa. Oo ba, nagkuha ba ka na? Nana, nakakuha na. Natunog? Paot. Hikap. Yan, natataw tamang. Balik ko sa ipot. May mandiri guys. Lagi sa ubos na adiha. Para na. May dagan sila sa adiha. Balik kan ya. Dan mau naik paun guys. Buat ini kamu buat ini. Sama. Nagtuhod may nabidyohan. Kalami pa ni magtuhod. Ako ni nga taga no. Sila papa dong. Satu. Enggak naon saraman. Wa natari kay dagko kuan. Diko kontra.
ana. Ano katubong bantam. Ngole sipot ha. Magunsa mo. Naga mo niya. Hala, sakpan. Sakpan ang mga manguha ay. Sugod lang pang tanong guys. Naning kaya mong inday oy, ug anak inday oy. Ang tabangan inday. Isa mong vlog. May magunit sa cellphone. Iwa ka daw sa tripod. Si inday among dipaanag. Kita lang daw niya sa mga nagka-guys. Kaya mag-anak sa ni buyers. Hey guys, mga unsa midaan nang imanaga dito sa ubos. Ngayon nagtulo. Apat ko. Kuan taon na mo. Kuan na. Namutan na. Nalabot sa anong kalugong mo. Cabbage pinapot. Napili ko na naman. Okay, bisa. Kayo nga kuhan salad. Apple. Ay, sa atong mga kuhan. Happy 1,000 subscribers na dahil. Happy 1,000 subscribers. Salamat kayo mga mads sa inyong pagsuporta ka na mo. Salamat. Dapat ka cheese. Ano may cheese dire? Ha? Ay, hot dog cheese kayo. Na inanag nga unta. Yan, ang kaluto na mas inalag guys. Ngaon sa una. Kaya na. Nagka. May naman doon. Yung mong gihurot ang kuan og sagol day. Ang grapes og sagol. Baot? Nag-uli ana, di na sila ka. Hindi na sunod. Inyo lang gikugos pag doon dili. Mana nagpanggugos oy, naglakaw ra guna sila kana. Kana sa puguson agnaw ana. Tiger. Ka-cute. Tapos lang na kamero. Dagan ko sa na? Oo, magulito. Pero kana, makahapit pa lang dire. Magkahapit pa na. Hapit na. Di rakawan. Kung sa baka tiger kita ka naman mo. Scarlet Snow ka? Sabi, sabi tiger. Religion ka kailan cheese ya. Sponge nila. So managa na kuno ni sila guys. Tubang sa mo diri. Asa man. Managa na kuno sila. Sige, go. So na mo. Ano mo sa tangke mo apas rami. Lumbag panagan. Pagtanaw sa daan basig nay banakon din nag-atang. Ay mo ato sa laom ha? Ay mo ato sa laom.
Mapas rami nila managa guys. May kay nangaon pa mi. Nya maghuwat pa mi sa sunset. Abot na sila. Asribin pot. Aw. Okay guys, nanguli nami guys kay wala lang mi ning tiwas og panaga. Kay dihay dag-om nga dako kayo nya paghiman-himan pag-abot na mo diri hingbalik rag init. So scam kayo guys pero kira kay nakauli ko mixed so sunod na lang guro mi managa. Adto. Para po mi kahuwat sa sunset kay mo gito dihay dag-om nga dako kayo. So nagatub naman gapoy sunset diri sa amoa kay do ra man gyapon so ari na lang mi maghuwat. So mora to among video karon guys nga weekends. Salamat sa inyong pagtanaw sa kanunay sa among mga videos. And shout out sa tanang mga supporters nga kanunay nagtanaw sa amoa, yung naga-subscribe and sa among pag-reach sa 1K subscribers nga sila nakatabang gyud kanamo. Salamat kanyong tanan. Babush.